Usa ka pasyente sa dialysis bulag ang pikas mata na operahan na usab ang pikas mata niini sa tuo nga bahin. Diin iyang giasoy sa DXDD operation tabang ang iyang mapait nga kahimtang karon nga siya solo parent pagayod na duha ka anak 7 anyos ug 12 anyos. Siya si Manilin Kirim, 36 ang panuigon, diin giasoy niini nga June 2023 pa siya nagdialysis og sa ato pa mag-usa ka tuig na og 5 ka bulan siyang nag-anto sa iyang dialysis ug wala pa gid siya klarong panalapi alang sa ilang pagkaon. Patay na usab ang iyang mga ginikanan. Aniya si Manilin Kirim sa iyang panawagan. Ato siyang paminawon. Ako lang si Manilin Kirim nga nangahangyo kaninyo nga unta nga tabangan usab ako kaninyo. Usa ako ka dialysis patient ug ang akong problema maong hinduol ko diri sa XDD operation tabang kay sa matag adlaw na mo nga panginahanglanon ug ilabi na kani kada semana ko mag-dialysis magpa-admit lang sa Marchin o ang problema usab na ako dito sa Marchin ang pagpakaon sa akong duha ka bata o labi na po sa among pag-uli nagkinanan usab ako pagkaon usab sa akong mga anak no tabangi taon ako kaninyo kay operahan ako usab ang tuod ako ang pikas mata nga adunay katarak o daghan kaayong salamat sa kanunay pagtabang sa DXTB Operation Tabang. Gitagaan og dinali ang financial assistance si Manilin og pipila ka kilong bugas gikan sa mga may malumong kasing-kasing nga nasa pundo karon sa Operation Tabang program. Human iya gidawat, iya kining gipasalamatan. Ato siyang paminawon. Daghan kaayong salamat sa DXDD Operation Tabang sa akong nagawat nga ilang gihatag. Dako na kaayo ni ikatabang sa kuha sa akong maintenance nga tambal ug sa bugas nga ilang gihatag. Daghan kaayo sa kanunay ninyong tabang. Ang DXDD Operation Tabang Team mudason usab sa ilang mga panawagan nga unta sila matabangan sa labihan nilang kalisod tungod kay dialysis na siya ug dili na makatrabaho alang sa iyang mga anak sa pagkaon ug sa pag-eskwela sa iyang mga anak. Nakita sa DXDD Operation Tabang Team ang malisod nini nga kahimtang nga kun dili siya madialysis sa matag semana manghupong ang iyang tiil ug mudako mayo ang iyang tiyan. Ato siyang tabangan. Ipadala lang ang inyong hinabang alang ni Manilin Kirim. Bukas ang among buhatan ug andam mo pasayon pagtunol kaniya. Samtang walaw sayunong ang among pagpasalamat kaninyong kanunay nga nagtunol og donasyon, cash ug in kind. Mipaila ug wala magpaila. Ang Dios ay mantigo mo balo sa inyong buhat sa kaluoy alang sa mga kabus. Sa mga buto sa mong suporta sa programa, ipadala lang ang inyong hinabang. Bukas ang among buhatan ug anda mo pasayon pagtunol sa mga nahintungdang kabus. Ang atong address, Operation Tabang, care of DXDD Radio Television, Donorsano Street, Metropolitan, Immaculate Conception Cathedral Drive, Ozamis City. GCash number 0907-443-7234. Sa ngalan sa tanang mga donors, alang sa DXDD Operation Tabang, ako si Ate V, Vicky Remedios Palaw.